Hi everyone, this is Nick Princess and welcome back to my YouTube channel. For today's video ay magbablog ako ngayon kasi mag-i-interview ako sa pagbuntis ni mama ngayon kasi uuwi ako kahapon. So nagpaiwan na lang ako nilang Roy dito kasi magpapagawa pa kami ng kurente at saka magpapa-check up ako bukas ni mama. So bukas na lang kami magpa-check up kasi Sunday ngayon, so wala po talaga clinic. Ay, wala po mga doktor mano. Oh, wala ang doktor yata. So ngayon ay mag-i-interview ako. So ma, anong ginagawa mo diyan ma? Naglilinis sa washing. Naglilinis sa washing. Bakit mo nililinis yan? Kasi maraming mga dumi na mga pagkain kay nilalagyan namin dito ng pagkain na hindi mauubos ba. Kaya nililinis ko yan guys. Wow! Hi guys! Pasensya na mo guys ha nga, ang tagal-tagal na ninyo talaga kung namimiss nga hindi nyo nakita ang mga kagandahan. Paano masabi? So, morning guys nga, naglilinis ako dito sa sa washing kay may nababara na yata dito, hindi na malalabas yung dumi ba. Paglinis mo na dyan kasi mamaya na lang kita i-interviewin kasi alam kong sobrang busy mo pa, so yun lang ma. See you later ma. So ngayon guys, nandito na kaming apat ngayon guys. So ngayon ay ang gagawin namin ngayon ay mag-i-interview ako ni mama kung okay na po ba yung kalagayan niya dito kasi umuwi ako dito guys kasi kami ng kuryente kasi kailangan po talaga kami ng kuryente dito kasi mahihirapan po sila mama na magluto kung walang kuryente dito. Di ba Kim no? Mahirap talaga pag walang kuryente kaya umuwi na lang ako dito. Mangumusta ako ni mama kasi kailangan pa namin ng pa-check up sa kanya. Kasi i-interview ko siya ngayon baka nang nakapangutanan ni mama kumusta ang imuhang pagbuntis mga Kadang sa akong una buhaan ko kay kanang kuan man pumiro nagdugo-dugo ko mga duha ka adlaw. Pag pumiro nagkalibanga ko, pagka mas kalibanga anang gabi una nagbuntag ko og kalibanga unya karon. Wala man lagi ko'y kauban sa balay kay na wala man ko dali sa balay kay tumas mo silingan unya nga akong kadog si Cyril perag si Lister unya si Kekem dito siyang kwarto unya karon guys kay nangatulog man siyang tanan wala naman jud ko'y kasampitan kay kini sila ang mga tulog na ko guys dili naman sila makadungog og sampiton so mao na nga akong naningkamot ko sa akong gagulingon guys nga dili ko madaot so mao to nga nagkuan ko naglaga ko og dahon sa bayabas, dahon sa kamito, og dahon sa avocado guys kay parang dili ko ma-admit sa hospital atong gabi una. So mao na nga wa man ko kahibaw guys nga ang katuli ang akong gipang-inom nga dahon sa avocado, dahon sa bayabas, dahon sa kamito. Ako dayto makakuha dayto sa akong giburos. Pero wala ko kuy sa anak ko kay wa man ko kada makapunit ba dito. Nga di mo po na nga ingon nga gituyo nga akong pagkulit kay nasalog ko kung mga anak ko balik kay dako na po akong kamagmuran 11 anyos naman. So mao na nga wa ko magtuo makuha si Jan. Primero nagkalibanga ako ato, pagkamas kalibanga na ako ato guys, nakuan ko gipangagihan ako og tubig og dugo. Unya mo to nga nakaanak ko sulong hala. Gipangagihan naman ko ani, di ba kako mapunitan aning akong giburos nga kanang kuan man nagdugo-dugo mo ko ani. Moto nga ning adto ko dito guys sa kanang manambalay nga binisaya pod. Ang puuno ni sa Ginoo day ang imuhang isabak day kay makuha jud ni kay gidugo-dugo man ka nya gipagihan ang kakagtubig ug dugo nya. Ang puuno ni sa Ginoo nya ing na imong bana day nga
kanang turo nagingon na magmanambalay nga kinahanglan dili kuno ka magpabadlong ug gusto kuno ka nga matawon ning bataas ako ng gisabak di kuno ka magpabadlong kay ma-stress kuno ko kay kanang lahi ra baya ang pagbuntis ng idara na tao sa batan-on pa kay ang ato ang pagsabak kinahanglan ang tinganan matod sa istorya sa midwife ug sa manambalay wa man jud tuyuan yun nga di man jud kalikayan kay ako mga sakop guys mga badlungon banha kaadso dahil mag-ilong sa tapan sa akong kwarto nya ako guys hago ko anang adlaw nya magabi di ko katulog tukar ang akong sakit nga isumya di ko katulog sa opiyong so mao na nga mo siguro nakuha ang akong isabak kay kanang kuan nabilang siguro ang bata sa tiyan ba kay kuha pa kog vitamins nga kay pagkahuman ako og dugo nga naay nang gawas sa ako ang mga lingin-lingin nga isa ka kumo nga bura siya umupon abura siya kanang kuan ba kanang inunlan mura siya inunlan og puro ba nga ning gawas sa siya nga minglihok sa kong tiyan bisag sa orang pugong di gyud siya mapugan kay mo gusto jud siya mo gawas gawas jud siya mo to nga nakuha jud ang akong giburos. Pila ko man nakuan ka man kay ngano. Akong advice lang po din ako nimo ha. Advicean ka na mo kanang tiguwang naman gud ka man. Di na siguro na makadawat imo hang matres siguro nga kanang magbutis-buntis pa ka kay labi na wa kay tarong kaon na wa kay vitamins nga sige ka stress. Usa po na nga makakuan. Makakuha sa bata kay ganun tiguwang na baya ka na wa kay tarong kaon. Di ba Minaw? Oh. Basta kanang mga idarama basta mga ingon ani nga kanang idarama di mo na napulit yung bata kay di na makadaog yung mga matres nga magbuntis-buntis pa ka so gid na Dili po kanang nama po koy amiga nga nagjima po 45 na po yung edad niya nagbuntis diyan nanganak siya hang kamanguran di anak man jud niya man jud mapunit kay gumikan ang iyang bana di man pud badlungon di man para sa ako ang bana nga badlungon mula ka di mananghid dahil kwarta isugal-sugal ginaminom ra nya kapila ko nag-istorya nga pagtigo mo kwarta turo kay ang buwan dali ra mo dagan dali ra ko mga anak ani unya daghan para magastuhuno na man magpapinatal kay kanang magpa-ultrasound pa magpa-kuan pa kanang magpa-kuan pa sa dugo ba kanang magpasika pa sa dugo og ihi unya magpidipiti pa na ko padung tubigon gasto kaayo nya ang kaon panahon ito ya dili lalim kaadyo mabutis-butis mo payat pa pag vitamins kay wala libre ang gobyerno ron kay nahutdan og mga stock di tagaan ra ka sa ya mo kay kwarta ikaapon pan kanang ako jud ning kamot guys akong gabulingon nga makapalit ko og kanang vitamins sa ako ang pagbuntis pero nakuha gyapon kay usaon man nga sobra ra ko kay stress kay hago ko anang adlaw magabi di ko katog kay daghang mga hubog sa mua nya daya turo mahubog pod guys magtuktok ka ng mga sin isa-isog na mga lagaraw mga kutsilyo dapat kung magsugal-sugal siya dapat magbilin siya og kwarta para makasudaan siya di kay ug naay kwarta kanang ihurot ra sugal tanan di na maayo dapat self discipline dapat na atay disiplina sa imong kaugalingon kay kung wala kay disiplina sa imong kaugalingon lisod jud ka mo asin sugyot di ka makuan kung wala kay disiplina sa imong kaugalingon papa wala disiplina sa imong kaugalingon di ka pwede ra man manugal man pero dapat magahin po siya og kana na siya kanon di kay hurot sugal kay di man na maayo so sa akong masalti naman di na kaangay magbuntis og nga sitwasyon na kay nagdagdag ra ka sa problema man ay kaduha ako rin maluwi si mong kaugalingon. Oo, bitaw pud na guys nga na-realize akong kaugalingon nga nagpasalamat na lang po ko sa buhi nga Dios nga ang akong pagbuntis nga wala na po niya gidayon diyan akong gibawi kay ang akong mga anak dili gusto po ng mga anak ko nya kay total ang ilahang desisyon nga mao na nga di sila mga anak ko balik kay nakita nila sa ilang mga mata ang unsay mga abilidad silang amahan kay gikan pa sa pagkabata nila nagtubo sila nga di ba daghan magkadagan sila sa kalibunan magdadakog bibiron kay adto mi mga tuong sa kalibunan mo na nga na-realize sila kaugalingon guys nga di sila gusto mga anak ko kay basig mabalik pa na ko butro nya mura na naka-realize po sa kaugalingon guys nga di na lang po ko magpahusbos sa butro kay kana laging akong giswayan na si Arturo na ho ba giswayan lang na kung bana og unsa ka matinud-anon siya nga kamao ba siya nga kanang mabag-o na ba siya ba kay dugay naman siya nangandoy pod guys nga gusto siya mga anak kong balik ako sa gi-obserbaran gisulayan na ho siya nga magpabuntis ako kadiyot ug mabag-o ba gid siya kamao ba siya magtigom-tigom og kwarta
So karon nakita naman ako guys na di jud ka mao. Kanunay siya makakwarta. Di ba gina siya kabaog? Tag-500 kapin, tag-1,000 kapin. Ang yan ganoon na guys, mulakaw na siya guys. Ukti man ang head, manugal na diretso pag uli hupog, way kwarta. Muli na lang sa zero ang pitaka o baka daog, di po muli uli sa balay. Muli na lang siya guys, og zero na yung pitaka. Mintas na napa siya kwarta, dili siya munhuna og hatag dako. Sige, Kim, kung sa may mas ma-advise ni mo, Kim, ni karamamang. Di ako na ako'y ma-judge gamay. Kasi syempre kanang naluoy ako sa sitwasyon na karon ba. Halos gani dili na may makatarong bitaw og kaon bitaw kay kanang kuan din si Papa po do ko okay ra tanay tayong trabaho bitaw si Papa bitaw guys nya wala po nara balay kanunay din ang among gisaligan na kay kanang ang nagpakaon na namo nga buhi na namo kasi tuntun ra nya okay ra tag buntis-buntis si Mama ba nga nay tarong trabaho si Papa kay dili luoy sila ang bata may maluoy bitaw no kay kanang kuan ba madamay nya kuan nya si Mama po tiguwang ako ba si Mama kasi hindi niya makayag kuan ko to nga. Mao jud. Mao nang kadukan Ibig na. sabihin ka panganak ni Babe Stephen gani. Ana ni. Pero og naunta siya og daw to na lang guys og na naman gani kay na naman grasya naman na. Pero og guntes magaling ka unta magtarong na si Papa. Kay basin mapareha pero to una makadagandagan kay mabuntis.